What's up again sa inyo mahalaga? It's your boy mo talaga again. So, nga po ta diri sa venue. Diri na siya sa kaning St. Joseph Parish. Naa sila nga tusod ang nanungha kay ako, si Biker, Earl, Jem, o gayang OBR, si Sweet, and also si Ives. So, sa pagkakaroon, gamay lang kay me. Hopefully, next time, daghan kita. Tanaw na to sila sa sud. No, gunsa na itabo nga to sa sud. Alright, so yan mga lagan. Inigsod na to diri sa venue. Natay sanitize, temperature, and na silang ma'am diya. Mapapilapon ka sa vape. And then with the assistant po nila para interviewon nga to. And then after na, ito na dayan sa dugo-dugo. Alright, so tara, pakuha na ta. Bro, what's your feeling? Our question, are you happy? Huh? Are you happy? I'm happy. What's the source of your happiness, man? Source of happiness, friends and family. More dyan na akong source of happiness, friends and families. And if you have one message to the whole world, what would it be? Kuan. Okay ra ko. Unsa to? If you have one message to the whole world, what would it be? Ay lagluhag kay may makuha mong kana. Be yourself. Be yourself. With regards to happiness, siguro it doesn't matter kung what is your status. Contribute to the community. Just be yourself. Don't push too hard to yourself. Ano lang. Thank you. Alright. Idol. Ma'am, ako siguro yung magpakuha. Tunod ko ba? Asa kayo mga form, sir? Ay, na-submit to dira o kana mo. What's your name, sir? Ben Magbanwa. Pero ma'am, before ano ma'am, nata ko interview ka dito nung ba? Okay, di kayo videohan. Mga Kada sila, sir. tulo na ka question. Kada sila. Angel. Man naman, na-interview na nako. Oh. Alay, Tulo na ka question. Alin? Okay raman may kay kuan man ni good ka na. Actually, this is for are you happy Cebu man na? Akong question ra gid actually is, are you happy? Sige lang ma'am, okay ra. Para mga kauban mo ba ganahan mo donate kini mga gwapa. Yeah, ma'am, pangutan ka ma'am, are you happy? Yes, sir. Happy ra ka? Kakaroon. Oo. What's the source of your happiness man? For me, as of now, it's my family and my dog. Ang iro, sir. And last question, if you have one message to the whole world, what would it be? Wow, bang sa universe, man dito ay, sir. Oy. Ako lang, sir, kay be contented of what you have and be grateful. Okay, every single day is a blessing. Thank you kay mama. Welcome, sir. Alright. May na, pauna ko ha. 1, 2, 3. Paligog breath ay nag-sarap ko. Hindi mo please man. Yan. Alright, so yan mga lagan. Sorry, naputol ang video kay kinala man day ipaduot sa kamot ang ang kaning gapas. So, ang akong gibuhat pero nakita niyo nga giduot na ko sa cellphone na lang para maka istorya. Pero okay naman siguro ni Puyan. Alright, so congrats, successful. Kay ganang kuan lahi na kayo kanang. Ano yung t-shirt? Ay ay. Wala na ito,
Yeah, what's up again sa inyo mga lagan? Here we go again, here we go. Alright, so manataog ka donate kanina, no? And gumay lang sakit. This is actually my second time. My first time kay katong dito sa Tayod. If ganahan mo mutanaw sa vlog, naara diri sa babaw. This is the second time nga nag-donate ko. Kuyog ang taga Cebu Classic. Also shout out to Dugong Alay and sa uban pang mga grupo nga willing kay nga mo donate. Thank you kayo guys sa tanan. Medyo gamay-gamay lang ta karon kay wa takaabot sa ubang tao and nindot man gud siya nga activity kay kung magkinahanglan tag dugo although di sila maka-assure nga makahatag sila dayon kung manginahanglan ta kay since naka-donate tag dugo pero at least nailhan na ta nila nga tig-donate tag dugo nila anak if mga itagtabang medyo natay kuan gamay and natay nadawat nga t-shirt sampurado also kani bugas wala na itlog mga interview ta. So kumusta man imong first kuan bro first nga ano Iba. Ya, pero okay naman. Okay ra. Sakit lang. Pwede na ulit next week yan. sakit di ato dapit ta Nakuha nag 30% akong dugo. pero happy ra ka. Happy ra. Alright. Basta happy. Kira. Happy Mart. Wanlo na og kulon. Ikaw, kumusta man sweet? Okay na kayo. Okay na ka. Boy, sakit man, good. Medyo good eh. Na Jim. Oh, negative. Mababa. Wala ka mo nag ano gabi, aw. ikaw, kumusta man? Ako makuha kay Giobo. Ah, di na pwede? O dili na pwede. Na-expect ko na sila tungkol sa COVID. Oo, bito no. Sige. Okay ra. Kira ka dol. Okay nga dol. Unsa may katambag sa itong mga kauban? Para ni nato sa tanan, just in case si magpupalayo ba na ma-admit ba ron nato ang dugo pero mahal ba ya. Kung ato ka Red Cross 15 depende po kung na available kani free ba ya. So mana give back sa ta ba gamay para makatabang sa atong mga kauban sa Cebu Classic pa. Hopefully sa sunod nga kuan nagandaghan na ta. Oh, ubay na ta. Alright, Dol. Thank you. Ayan mga lagan, what is up? So, ngaon sa ta. So, ayan, thank you kayo sa naghatag. Thank you Dugong Alay Dugtong Buhay. Alright, Dugong Alay, buhay. Kasi mo practice run sa Perfect. Anak. Alright, so ayan guys. Manami sa mga adventure. Karon, see you next year. Kita kits. Thank you kayo sa pagtanaw. Bye. Peace.